Pipila ka mga deboto sa Divine Mercy Shrine sa Salvador City, hinay-hinay ng mibisita, apan minimum public health protocol, hugot nga ipatuman, ato ibalik si Ethel Ipanag. 5 ka tuig ng deboto sa Divine Mercy ang taga Manila nga si Mirna Aquino, ug first time kuno niyang makabisita sa Divine Mercy Shrine sa Salvador City. Dinhi mihalad siya sa iyang pag-ampo ug pangamuyo. I really grew up serving in the church, in the chapel, and active in many organizations until now. So Samtang si Nanay Monina Rabago nga taga Pagadian City, Zamboanga del Sur, matag tuig na niyang panata nga bubisita sa Divine Mercy Shrine. Na-lockdown man, mo nang wa may kaanhi. Nagampo mi sa Divine Mercy na mawala ng COVID, manhi mi dire. Daghang deboto ang nagabisita sa Divine Mercy Shrine, labi na karong Semana Santa. Apan tungod sa pandemya, limitado lamang ang makatambong sa misa o kinahanglan mutuman sa health protocols. Naatay hugasaanan sa kamot, and then doon natay pag entrance nato nakita man yun na ikuan sa temperature. Dinisan ang atong church na anapoy distancing na agoy mga marker. Open naman ang biskin karon no, kay naaman gyapon sa IATF resolution nga pwede na even religious activities at a maximum 50% nga capacity no. Abli ang shrine sugod alas 7 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon, alang sa regular mass nga ipahigayon gikan Lunes hangtod Domingo. Gihan ay pa sa El Salvador City LGU ug Provincial IATF Misamis Oriental ang pinal nga guidelines alang sa mga mudagsa sa Divine Mercy Shrine karong Semana Santa. Samtang sa tulunan Cotabato Province, giandam na sab ang Shrine of the Divine Mercy alang sa pag-abli niini karong Semana Santa. Ginaayos na ang altar ug ang palibot sa simbahan kung asa dunay 50-foot statue sa Divine Mercy ug Station of the Cross. Gikatakda kining ablihan usa ka semana una ang pag-obserba sa Semana Santa. Padayon ang pahinumdum sa simbahang Katoliko nga sundon ang health protocols batok COVID-19. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao.